RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Yana. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, salamat. Nakaulit na kitawan ko. Kapuyar ang adlaw, eh. Oh. Claire? Will? Yana? Mga baboy mo? Ngano nahimo man ninyo na ako? Ikaw, Claire! Igsuon man ti ka! Ngano nakahimo ka mas magpatol sa kong uyab! Puslan man nga gikuha nimo ang tanan nako. Si Will sad mo akong kuhaon nimo. Unsa? Yana, sorry kayo. Pero mabdos na si Claire. Sakto pa! Taod-taod ako niyong gibuang! Will, unsa ka ti? Pila na taga-tuig pero wagi ka magkahatag na kong anak. O nga sorry kayo. Pero kinahanglan nga mapahawa na kanina akong panimahe. Unsa? Oy, niasa naman ako paingunan eh! Di na ako problema. Tubig, oh. Salamat, George, ha? Bisan pa man sa hapit mo katuig ang gilikayan ti ka, pero niya. Andang paghihapon kang mutabang na ko. Tungod kay mahal ti ka, Yana. Huwag wag na mausap isin kamay. George, Kung ako palang untay gipili ni mo, di gud unta ka masakitan ron. George, pasensya ka na. Pero dili pagit ko andam karon. Baw ko. Ay kabala ka. Andam ko mapabot. George. Ayaw gani kay gipapuyo ka ni George sa iyang apartment. Mauli kiday. Grabe siya imong magguwang nga babae sa? Nipatol gid siya ni Will? Mauli ki. Grabe gid kasakit ilang kibuhat na ako. Nang pinakasakit pagit kay maptor siya. Ha? Oh, kakuyaw ko si mga igsuan, oy. Sa una pa magina siya nga lain iyang puot na ako. Dili magud mi parehas og mama. Uy. Pero grabe, uy. Wala ko magnahong ba nga moabot siya ng punto, ha? So, grabe gid iyang kalagot nimo, no? Buti pa sa buot. Kanang, wag gid kaniya gitreat as iyang igsuon. Regana, gyud. Laoy. Ang Ginoo dali mag-iko nila. Day. George, ano sasagot ni? Flowers for you, yan. Para yun eh. George, Ay kabala ka yan. Sa ako nang gikayon ni mo, andam ko mapabot. Pero at the same time, alas ako didi sa pag-effort ni mo sama ini. Kalipay mo sa din ako. George. Ako pa nimo, no? Sugton na nimo si George. Oh, ha? Sugton, kaila kag sugot. Sa akong tan-aw, no? Kanang sincero man na siya nimo. O, mahal jud kaniya. Pero, kuan manggod. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Oh. Mabitan ni hinungdan nga nilikay ko niya sa una kay naala siya ingon anak nga feelings na ako. Pero haler! Hoy, girl, dili man yung tao na di mo mapugan, uy. Kung kanang pagbati na hisgotan. Day, Sugton na lang lagi. ha? Gisugot ako ni mo. Oh, George. Thank you. Thank you, Yana.
Isaad ako nimo. Dili tagit ka pasakitan. Ug salamat sa chance nga imong gihatag nako. Thank you pa, George. I love you. I love you too. Recorded by X Thunder Gaming. George. George, pasing mo magtus ko. Di ka para ka. Andam ko mga tupang sa kong obligasyon nimo. Kung muresulta man unya ni Pon. Yan na. George. Oh, si Will maning nanawag. Unsa mo kay tuyo ni salpahis nga dako. Hello. Hello, Yana. Salamat kay wali ka mag-usap ng number. Unsay tuyo ni man dako? Pwede tang magkita. Doon ako importanteng i-istorya nimo. Muna, giilad ko si mga igsuon. Iya kong gipatuo nga mabdus siya pero dili di ay. Unsa? Yana, please. Balik na ako. Human si mong gibuhat na ako. Gusto kang magkabalik ta? Yana, mahal ti ka. Ayaw na ko patuhuan na, Will. Dili ko buang aron makigbalik pa nimo. Yana, please. Kibaw ka si tawag ana. Gaba. Yana. Mao na ni katapusan na itong panagkita. Og ayaw na gid kog sa mukha pa. Pila naman di kaadlaw nga dalay ko sa menstruation. Oh, dili ka ako mabtos. Wasto, magpalit kog piti. Oh, positive. Mabtos gyud ko. Ako nagsultihan si George, ani. Mablos ka? Oh, George. Yes. Sado pa. Maamahan na di ko. Oh, George. Okay, yan na. Pero gusto ko sa di pa maklarong itiyan mo. Magpakasalta, bahala sa huwis lang. Okay ka? Sige ba? Yan na, malipahin ti ko ron. Kay matawag na unya taog usa ka pamilya pohon. Ingon man sad ko, George. Ay, salamat. Nakatuog na gid in town akong anak. Makapanglimpyo na gid ko tinis bay. Oh, kinsa man ron? Dili sa doon si George, kitrabaho man siya. Akong gawas sunbi. Oh, Claire? Ikaw? Salamat nga sakto gid ay akong gipangutan-an nga dinhi ka nagpuyo. O sige, buhat ni mo din eh. Uwa na ko'y laing kaduulan ko. Sukad na matay si Papa. Ikaw na lang baya mo nagpabilin nga akong pamilya. Kuya Owen, no? Karoon ka na lang mo ilan na kung imong pamilya abig naglisod na ka. Yan. Ayaw na, Claire. Dili na kumusugot pa. Napasudlon ti kagbalik sa akong kinabuhi. Dili na kumusugot.
Magubo ni mong balik ang akong kinabuhi. Yana, pasaylo ako. Sukad sa mga bata pa ta. Kapila na ka nakasaan ako, pero gipasaylo ra gihapon ti ka. Pero bisig kapila na ti ka gipasaylo, wa gihapon ki kausaban. Maong sugod karon, magkalimtanay na ta. Kay bisag kanus wa ko nimo ang kuna nga imong igsuon. Yana. Han, salamat ha. Salamat sa tanan. Sa paglawas nimo nako gikan sa akong mga kasakitan. Kung wa pa tingali ka atong ma, tingali, wa na ko masayod sa kong buhaton karon. Mahal kita ka, Yana. Ug buhaton ako ang tanan para nimo. Mahal sad kayo ti ka, George. Kamo ni baby. Karon, minyo na ni George. Og dako kay kog pasalamat nga siya may nahimo na kong bana. Pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Yana nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga naguluhan, I think they call this love. Ang mga kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kang usab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtanggap.